Gisapot siguro to guys, ramang sukuas. Ni sa pagtawag guys. Mato. Iko ra ko gitan-aw guys, wa ko ni sa istoryahe guys. May mong gibati. Sakitan ko guys, wa ko istoryahe guys, iko ra ko gitan-aw guys. Tubaga ko Papa Jonas. Giop ka nga na eh. Papa Jonas! Nadi mo tingin sa isa. Pita. I love you, Papa Jonas! Hi guys, good morning. Sa karon day guys, sa Jumi. Mga may ilas Kapitan Idis kay maginsa tayo Kapitan Idis. Anda dia ako jug iro. Ana. Tugnaw. Tugnaw pa ma. Naglakaw mo. Ay. Hindi naman sila sa Kapitan. Salian na ban kasi man to day. Kasi man to. Si. Liyan, magluto pa ta. Lagay sa kapalit nami. Minta dari mapalit ila Kapitan kay kuan ka nang nay presko jud nga itlog. Diya mas barato pod kaysa magtumis lungsod. Padaplin day kay motor. Hindi, tabok. Kanang itlog, madyo ni madali-dali. Ug mabuntag. Manang Hi, Salya niya. Ay. Ninsay nahitabo yan. Story time. Gabi di ay exam papa. Ninsay mo papa gabi eh. Tana. Naitok ang papa guys. Naitok. Exam papa. Nanawag kuno nga kuno rapod kay dito mga isa nanawag. Nanawag inja nagsigig. Lalis kuno. Sa jahang kaipon. Nanawag jay go rapod gipadingog gilang lalis inja. Karang nay niutrong tawag sa Liana gisapot na hinuon kay nanawag wa man mutingog gitan-aw ra sa Liana. Maro to hiningder gisapot sa Liana gabi kay tawag-tawag di mutingog. Dali. Hangat. Dali day, kaya magluto pa ta day. Agsi pandan ning gara man. Ngit tayo kaya magluto tayo kaya size na kape. Hay. Tara. Luto sa ako. Mga ni 220. Okay naman po siya dyan. Ay nga ni kadagkaan. Kaya sa atos merkado. Atos merkado ko ano ni 280. Naday ko ingon nimo guys, ang papa guys, wa ko tinggi guys, iko ra ko gitan-aw guys, wa ko I love you guys. Motoy pa kay tabua guys. Wa ko tinggi sang Papa Jonas guys, motoy ka may tabua guys. Wa po ko iko ra ko gitan-aw guys. Ano sa mga nahitabo? Gapi ira matong magpapakang abot ikan kasimbahan ma. Dahil sa mga hitabo ang katinggi. Isa mandapit. Iko ra ko gitan-aw guys, wa ko ni sa tubaga guys. Gisapot siguro to guys, ramang sukuas. Ni sa pagtawag guys. Mato. Iko ra ko gitan-aw guys, wa ko ni sa istoryahe guys. May mong gibati. Sakitan ko guys, wa ko istoryahe guys, iko ra ko gitan-aw guys. Kisa may nanawag, si ikaw. Si Zama. Mo ba?
Matupay tabua guys. Manglaba day mama guys. Manglakaw minja guys na may lakaw simbahan guys. Yung labad ang mama guys ha. Kasala una guys. Sigura ko kita na sa papa guys. Wa ko ni sa tinggi guys. Matupay tabua guys. Matulita buha guys. Ang pangutang sa isa. Kay siya isa magajin may nakadingog sa panaglalis sa Ako yung gitawagan. Juan. Dahil kami may Facebook. Siya isa may gitawagan ninja dati nga sa isa kay Yung tawag ninja naglalis ra. Dahil sa isa atong waiting na atong interviewon. Kasi yan na paggabi, nanudyo, sapot. Kaya yung tawag dyan pa ba, waiting. Kilali sila si Bali ko ko dyan. Para may dyan pa no. Ba din yung mga na aho mo ng kwarta. Gusto siguro sa papang aliana, mutabang, hindi na yung mubabag tong budget. Mama dyan kadangag mas nanay. Minsan man nagbaji. Ngayon nga, ipagkaawawan na kunos pos. Pag di mo ito pagkaawaw tong pos. Kaya tinagad man si aliana nangitas dyan pa pa. Among analyze ni nanay nga murag gusto sa papang aliana nga mo anhi na mo tabang muning babag ag baji gingnan pa magalis papang aliana nga buot man kang buwanga ka nga na panungo ba ni uli na mata i-mention gipanungo si dan nga ipakaslan ba kasal ba tawo man kana wa ba mo gali ka na kasling ano paghaman dito guys human dito yung lalis pagka mahatadong na pud mi matog yung tawag na pag mga alas 10 na. Tino, katungdihan na ka. Mga alas 10 na to. Nagsigirad nga na, naghigda. Nag-video call tingog. Si Aliana, sige tingog nga, maluoy ka pa Jonas, tingog. Kay sirag sampit mo, tingog. Nagsiragtan ang Aliana. Mara gitong isapot kabi eh. Isapot to day. Mawatin na laman to idang chat dari nga ko am. Ningog next week jud. Hindi ang girip ang gichatan, ang ganyan nga, otro gani mo tawag ka nang mutingog. Mutingog kay nasuko siya na kay ba special child na sig sampit imong anak koy tingog di na laman utak mo tawag ug di man gani mo tingog di ba Mo jud. kaya nang Pero- tawag pa man di man mo tingog Na siguro baji jang tapad, jang kalibiin. ridang tutok na yan ha ridang tutok na yan na siya yan na nagtanaw video call ginisel di magpinag kay kuan karapatan din na sa amahan nga mo suporta kay labi na inga ng aliana nga kuan magali na ug na magali ko'y kwarta ug tabang-tabangan nga pwede na ipa check up kay na maintenance kaya babag na noong ng di mo day kasado di ba ray kadungog kagabi inay Na kadingog sina na kadungog si nanay nga grabing panungo sa papang aliana sa di panungo budget nga na nga ulit na si nanay nagaling mention ni Minsan na nakadingog ka nay. ningan nay raw ningan na grabing panungo amo din di paminawang nanay Jadi parang yawa. yawa nga no magbuot man ka na nga ako man aho man ang kwarta aho man ang kinitaan kasal magbuot man ka na ha wa ka kasli pa nagbaji ganalas rin murag papang babaji ay mo na kukuan pag tinagang niya imong anak Kalau juga. bukan gajud ka mo obligasyon gajud ka suporta gajud ilabi na imong anak nga di parehay nga di pareha namo nga normal og pangutok Ninga deg gipakawawa. namingon kada Oh, betul. ako ningan na ningan nga kanang pagkaawawan ra man gali ka hanggang magbuhat man ka nga kay bawa naman ka na sa una pa naman kang gipasabot dana ningan naman to Pakawawan di ay. na kang gipasabot Nawaw sila. Di kayo pakawawan. Nawaw sila pakawawan. Nawaw man di sila. oo sila kay di mo nang 15 ka tuig na dya di sa dyan karon pa si Aliana nangita dugay na 5 pa edad. Katong 5 pa edad nga silpong ta naghag jang papa. lujo si Lexi noy na lauman pud Lebih dari si Lexi moy na lauman butog likod kay gisapot man basta saputon na siya nga na manujo ka din na kay nagmutawag pud mutan oras na nga no maday mutawag og Betul ya. mustorya nga di na naman magpaandir sa gikaipon ag gikaipon pud nagpa kuan pus ag laki pud paandir pud ako nga na di ko mo paandir-andir oy Labinag di mo di pinakaslan. paandir-andir ug gusto di ka mo suporta sa imong anak suporta di ka bas bisan pag nakagikaipon
Kay mo din ng dugo. Mo nang dugas kadlawon. Aw. Mga nito guys, kay mo pa niya pagpamahaw. Mabitaw to tinood. Mahal ta guys, mahal to guys. Harang malinawan, mado nang Linaw ba kay si Aliana lagi kami mga dinadari. Nanay, sapot. sapot lagi. May mga ito ka saputan. Ning video ko nalipay siya kay ning video ko pero di wa man mo tingog. Oh, tong nanutok sila sige sa sampit nga nga. Papadunas tingog in taon nga sa ba maluoy ka tingog papadunas. Diyan gabi ido ga nakato. Ya, mara to guys. Salamat, Aliana.